Mag-adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa tong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ika-11 nga semana sa ordinaryong panahon. Hunyo 17, 2025. Ang ebanghelyo natong pagbabasahon og pamalandungan karon natong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atuwa sa langit. Kay siya sa wala pagpili nagdanag sa iyang adlaw o naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kung kamo nahigugma lamang sa mga tawo nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buwis nagbuhat man niana. Kung kamo makipaghimamat lamang sa inyong mga higala unsa may mahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tawo nga wala motuo sa Dios nagbuhat man niana. Kinahanglan nga mahingpit kamo ingon nga ang hingpit nga inyong amahan nga atuwa sa langit. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw og Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, karon Hunyo 17, 2025, adlaw nga Martes, ako ang pagtimbaya sa mga nagsaulog sa ilahang mga birthday. Ato ang mga avid listener karon nga nadya karon silang mga balay nga naminaw, mintras nangapi, o nangandam para padulong na pod sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga trabaho. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga kaigsunan karon nga naminaw na mga street sweepers, sa ato ang mga maintenance, sa ato ang mga diha sa ilahang mga trabaho na, sa mga namaligya diha sa merkado, mga vegetable vendors, sa ato ang mga meat vendors, o sa ato ang mga fish vendors. Ako makanunayon na tibaya o ano na yun usab nga nagipag-uban kaninyo na inaot pa unta nga bisan pa man sa kasayo nga mimatata sa kabuntagon misikarapisyo tungod og alang sa pagpangita og kwarta o panginabuhian kita usab nga wala na to gikalimtan nga maminaw gyapon sa pulong sa Ginoo nga dako na kay nagmakatabang na sa ato ang adlaw-adlaw na pagpanginabuhi wala gyud na to gikalimtan ang pagpamati sa pulong sa Dios nga mo koy mahimo ang atong hinagiban sa ato ang pagpadayon sa ato ang kalibutanong panaw nga wala kita malimot na ang pulong sa Dios nga importante nga mahimo natong food for the soul. So mga igsoon ko na ni Kristo, dapat pa unta nga kini nga kinaiya, kini nga taras o kanang nakaugalian nato, dili nato ni siya putlon kay kini diha sa indirectly imo magitudloan ang imong mga sumusunod kanimo nga importante kayo usab nga wala lang tayo manginabuhi para sa lawas kita usab nagpakaon sa ato ang kalag pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo diha sa pagpaminaw sa DXDD ang pulpito sa kahanginan. Hinaot pa unta atong mga kaigsuonan karon nga naa diha sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay mao ka atong mga igsuonan karon nga naa diha nga naay mga gipangbati, naay mga gitawag atong mga personal concern and problems na mga gipang-atubang sa kinabuhi nga pinagi unta ni ato ang paghatag og panahon sa pagpamalandong karong adlaw kini makatabang kaninyo nga amo ang gipabati kaninyo nga kami usa kaninyo nga kami nag-uban kaninyo o wala tay biyanay sa ato ang pag-atubang sa ato ang kalibutanong panaw kay tungod kay kini ni tugutan man nga mahimo instrumento sa Dios nga ipaabot ang iyang mensahe through us pinagi diya sa DXDD nga mapaminaw, mapamananungan ug mas mapalambo
ug mas magamit pa nato kini nga mahimo natong tinubdan sa kadasig ug kusog nga kita manasigon nga mga lagad sa Dios pinaagi sa iyang katawhan tungod kay kita gidasig man kanunay ngadto pinaagi sa pagpaminaw nato sa maayong balita. So mga igsoon ko na ni Kristo, nindot kayo ang pahinumdum sa tong ebanghelyo karon. Sa diyang mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong higala ug dubti ang imong kaaway. Sa to pa di ay mura bitaw in the Old Testament, be kind, be good to those people who are good and kind to you. Pero sa mga taong dili mo ganahan nimo, ayaw pod. Dili pod ang ipamugos. So mura bitaw kanang ang love na gitudo sa tuwa in the Old Testament is only what a love who is only reciprocated. Kung wala gani gitubag ang imuhang pag-offer sa gigugma, ayaw ipamugos. Pero kung atong lantaw na ipadayon nato, apan karon sultihan ko kamo, higugmaa inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. In the Old Testament, ang love na wala gi-reciprocate dili angay ipamugos. Pero karon bisan pag wala ta higugmaa, we are abandoned, we are rejected, we are not welcome, we continue to love and pray for them. More bitaw extreme opposite no na kung kita gituduan sa karaang testamento nga dili nato nga i-insist ang love na gi-offer ngadto sa uban dili pud sa bagong tipan. We continue to be kind, good and fair sa mga tao bisan pa man sila dili inana kabuotan o pagkamaayo nato. So uh, mas gipataas-an ang level of love, mas ang standard niya dili na kadali tungod kay from loving oneself o loving others, which is klaro ang inyong order, klaro ang inyong agreement kay gigugma ta ka kay gigugma ko nimo, ganahan ko nimo, kay ganahan ko kanako, di ka ganahan nimo, kay di ko ganahan po nako nana. Karon lahi po siya nga level na you continue to be good, you continue to be to accept that person, you continue to be kind and fair and nga gitawag nato og kanang uh, careful and prudent bisan pag dili ta nila accepted, dili ta nila gituring og mahal. So lahi siya nga level nga love pod. Ngilngig siya. Kay gano man, kay gugma ang inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga taong nagpasipala kaninyo. Oh my God. Pagkalisuda ani nga pag malaod no ganang mitang commandment na gipabuhat sa tuang Ginoo. You pray those people who persecute you, who condemn you, who abandon you. Ha? Lisuda na eh. Kanong kayo kung lisod mo ison? Because even I experience persecution and condemnation and rejection. Dili may inana kadali nga imo din na imong immediate response. Ang immediate response biya kung masakitan ta is to retaliate, mubalos. Dili biya ingon nga nasakitan ko, I pray for you brother. Pag hipokrito ra po gayo. Imo kong gi pasakitan brother. Sige, okay na brother. I pray for you. No. That is beyond human nature. Mao na nga lahi gyud ning pagigugma nga gitudlo gyud sa Ginoo nato beyond sa human capacity. Mao na nga kung magsalig na ta sa atong human capacity sa in loving, dili gyud nato kaya na. Kay nga naman, kay ang human nature of loving is kuan man, reciprocated love man.
I love you because you love me. Pero ang gitudlo sa ato ang Ginoo karon, love those who hate you, love those who condemn you, love those who persecuted you. No, what makaingon ta nga dili lalim nga mando sa Ginoo, dili na lalim mga igsoon nga katong kabalo ka nga mao'y nagpasakit nimo, mao'y naglibak nimo, mao'y nagbutang-butang og istorya nimo, imong i-love, imo ang iampo para niya, dili na siya nalakanali. Pero later on, if we try to explore sa meaning niini, if we try to explore ngano mao man ni ang gimando sa Ginoo, dapat siya nindot kayo nga wisdom behind para nako mga igsuon. Kano man, di ba? Kung ikaw man gud tao, ah human ka gi-persecute, human ka gilutos, grabe tong full of hatred ba? Full of anang pagplano sa pagbalos, plano sa kanang una-una nimo unsaon nimo nga mapasakitan po na yung tao, wala kay peace of mind. Wala kay gitawag nato nga you are not at peace, at the same time wala ka sa imuhang disturb ang imuhang mental health, ang imuhang sanity, wala sa maayong disposisyon nana. Pero kung katulad kay giingon ni Jesus na love your enemy, pray for them, bisan pa og ikaw nasakitan pero ikaw nga nag-ampo para kanila, naa diya ang kalinaw, naa diya ang tinuod na matawag nato nga at peace ta sa ato ang kaugalingon. Tungod kay wala man nato gitugutan nga kontrolon ta sa ato ang pagbati, kontrolon na ta sa panghitabo sa kinabuhi kun dili kita mo'y nag-pacify sa dili maayo natong gibati. Ano di ay nga kung ang mga matawag nato nga human sila makaistorya og dili maayo kanato, kung kini naistorya na gyud niya, dayon kini ihala yung nabungat. So instead of to control the damage, dili na ipinami ngadto sa uban, ngano man nga gusto pa man yun ta nga lingkuran, balik-balikan og istorya nga hinuon mas mulalom na noon ang pain, mas mulalom na noon ang suffering nga mao'y naidulot sa moong istorya, na instead na we learn to go beyond, we learn to move on, we learn to understand ano iyahang nasulti, kay napod siya iyahang personal concern o pinagdaanan sa kinabuhi. Wala na noon. Ang nahitaboan ni noon nga instead nga you pray for your enemies, you love them. Wala na noon. Ang nahitaboan ni noon nga ah, maghulat ta nga ang atong enemies kanang gitawag nato og kanang karma, mao man ang Ginoong kasagaran noon nga prinsipyo noon na sige lang kay iha man ang gibuhat sa kuha, mo sumbalik na pud na ngadto kaniya. So which is dili tinuan nato mga Katoliko. Karma is from Buddha. Iyaha man ang nga prinsipyo nga do not do unto me which ayaw pagabuhata ngadto sa uban ang dili nimong gusto buhaton sa imo. O pero mao na siya nga usahay ang balos magud sa tao walay kuan ba, sabi tong walay sukod. Mao na nga dili na lang kita magununa sa pagbalos nga ang Dios na lang ginihibalo kung unsay para niya ug unsa pa para nato. We find ways na lang na unsaon nato pag-preserve ang relationship. We find ways na lang kung unsaon nato paghatag og higayon sa sa mga tao nga marami taong mga tao nakasala nato. So dili pa ko mapadayon maigsoon, ako ana i-greet ang ato ang aming kong higala na si Doktora Ibanez
nga nagsaulog sa iyang ika-50th birthday. Salamat kayo sa imuhang invitasyon, Doktora, as one of the great Obigay Nidia sa Mars MC na nasaulog ka sa iyong 50th birthday. Congratulations and thank you for inviting me as one of your guests diya sa inyong balay. Panyudto. Rehangi ko ni doktora nga mo ahead of time ko nga mo anha sila ha tungod kay mouli man ko sa muwag kadyot mo to nga ihang gi-grant ang akong request mo to nga pag-adto nako wa ilay bisita ako lang og si Ate Melky na niyod to dadto salamat kay sa inyong pagkamaabi-abihon og instead nga ako unta mo'y naihatag no si doktora very generous, very kind, very sweet o uban siyang bana usab na si Dr. Ibanez, salamat kayo mga higala na kamo kanunayon nga naghatag og panahon sa pag-imbitar labi na sa mga ihano o mga bagong pari. So mga igsoon ko na ni Kristo, hinawat pa unta nga sa atong pagpadayon sa pagpamalandong nato sa atong ebanghelyo karon, ah kana bitaw nindot kayo nga ano magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios. Kay kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo, bisan gani ang mga kubrador sa buwis, nagbuhat man ni ana. Kung kamo nakipaghimama lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Mao ni ang koneksyon sa ato ang ebanghelyo gahapon no. Learn to work with extra mile na dili lang bitaw-tang ko kuan mo buhat kung what is only expected from us porket mao gyud na ang mga naandan mao ra gyud na ang atong gitawag nga tradisyon na gibuhat sa karon mao ra gyapon na no so we should learn to explore what we can do something more na for the betterment and in spreading the good news for the greater glory of God. Kay usahay man gud kung makontento na lang ta sa mga butang nga unsa atong mga naandan, mao na hinungdan nga walay paglambo ang maong komunidad. Walay karon bitaw maghatag na po og another inspiration, maghatag na po og bagong kadasig sa mga tao nga nagpalibot kanato kay tungod kita mismo usab naningkamot man nga ma mahimo tang buhing inspirasyon nila. Mao na nga nindot no nga kung ikaw dili lang ka maabi-abihon sa mga tao nga maayo nimo, you learn to be kind and good even those people who are not good and kind to you. Mao na nga dili man gud pwede gud nga kusog lang ka mamansin, kusog lang ka makipag-friends and barkada sa mga taong giginahan ka o giginahan po nimo. Wala tay kalainan sa mga tao atong mga gitawag lagi sa ebanghelyo ng mga kobrador sa buwis nga maayo lang kay sila sa mga tao nga sa lantaw nila nga naikahatag og dako ngadto kanila. No, nga kita gipahintuman nga sa ato ang pagkamaayong tao, kita nahimong maayo tungod kay mao man ni ang gi-expect nato isip mga anak sa Dios nga kita nangandoy in taon sa pagkamaayong tao, pagkabalaan og mga isip mga tinawag sa Dios diha sa iyang simbahan. Hinaot pa unta nga sa atong pagpadayon nato sa atong pagpangalagad ngadto sa uban, wala kita nag-agad kung unsa ang ilahang treatment kanato kundi kita mismo we are totally and fully convinced that kita nahimong buhing ehemplo sa pagkamaayong tao bisan pa man ang mga tao dili maayo kanato. Ganun itong moingon magutagol sa kung nga na inaani niya kung batasan tungod kay wala magud ko'y nahimong good example kadto sa uban. No, ang pagkamaayong tao di maigsoon wala nagbase kung kinsa o unsa ang imuhang imong ginikanan. No, atong ng taon nga we are the captain of our life. Kita gyapon ang multimod, kita gyapon mo decision at the end of our day-to-day living nga ako mao ni nga klase nga kinaiya taras og karakter akong i-portray sa kalibutan o na akong ikatampo sa kalibutan despite of my sinfulness, despite of my unworthy serving the Lord maningkamot gyapon ta nga kita
nga makapa-attract sa uban nga dan-on sila pabalik sa Ginoo. Dili yung attract na kanang murag kang artista nga kanang bitaw mutili ang uban nato makakita o dili. Attraction para nako is kanang bitaw tungod sa imong pagka-appealing and pleasant in the eyes of men, ikaw usab mao ang mahimong instrumento sa Dios nga mas papadali o mas mapaduol nimo sila pabalik ngadto sa gingharian kay ang imong trabaho wala ra ka nagtrabaho kung unsay nag-giingon nimo kundi nagtrabaho man kita kung sa atong lantaw nga mo'y kailangan nato diha sa ato ang pagpangalagad sa ato ang mga katilingban. So mga igsuon, dinhi nila kukutob ayaw kamong kalimot na ang pulong sa Dios ang gayud nga pamation, paningkamutan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang mga tawo nga naningkamot sa pagpuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa kahoy nga gitanumdaplin sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya og punto sa tingmunga mohatag siyang maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong mga nadungag na nadungog o gipamanandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi kabalaan nga mao atong punto o gitinguha ang panungan ang gingarian sa langit ang ipangandoy sa matag binunyagan. Mga igsoon ug man usab uban sa pangama sa mahal nga Birhen sa si Santa Maria nga gitawag nato dili sa Misamisnon og Birhen sa Kuta. Ang Diyos unta mga panalangin kanimo sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon sa atong mga kaigsuonan nga moabot dinhi karon labi na sa mga higala ug pamilya ni Archbishop, welcome kaymo o hinaot pa unta nga sa inyohang pag-enjoy sa ato ang mga short break na makatabang kini to remind us nga napo na yung mga tao nga andam mo sa kupo o nagmahal gyapon kanato. So, mao to mga igsoon sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless ug maayong adlaw kanatong tanan.